Sa mga kapuso nato dihang nangita og nilahi nga kasertian, pwede kayong masuwayan kining usa ka virtual park. Lain-lain sina ang masudungan na pinagi sa pagsulob o mga VR o virtual reality glasses. Hawang kini alang sa magbanding sa pamilya ug mga managhigala. Ani ang report. Time out una sa realidad mga kapuso kay dad-un gayud ka sa laing kalibutan ning usa ka VR park sulod sa usa ka dakong mall dinhi sa Dakbayan sa Subo. Bisan kami nahatagan og kahigayunan nga masud kini sa dili pa mag-abli karong Biyernes. Aduna kini siyam ka mga stations ug 150 pesos lang ang mabayad sa matag station nga imong ganahan. Adunay zombie cage nga kunuhay gisulod ka sa usa ka rehas. Ug hutdog pamusil ang mga zombies nga musuway pag-atake. Apan kunuhay lang tungod sa VR mask nga imong gisulob. Samtang magpangurog usab ang imong tuhod niinig usa nga kunuhay nagsakay ka og kabayo samtang gidala sa laing lugar. May gitawag usab sila nga laser maze. Mo siya kasi itong ginawan na kung mugaw na ka. Ikato mo, dapat di ka masabot na ni. Kaya masabot ka ni, mukha magod mo, mutingin siya ba? Dapat ka lang, dalion dyan mo oras, dagdagan mo ng time ba? May 6-seater machine usab nga pwedeng sakyan, diin ang nakasuway ni ini. Nagsinagitay na lang kay mura daw sila og nanakay og tinuod nga roller coaster. Nalingaw sad maka-experience ka nga wala man experience sa una sa imong pagkabata. Imo makita dira sa pinaagi nga anak gani nga games. Morgue din ang mga patay kay kanang mukalitag bangon ya muduol. Mura jud hadlo kay. Sa katong mga dili kaagwanta, daling makuyawan, ug ang mga bata may haom hinuong station nga pwede nilang masuwayan. Matud pa nga ang maong konsepto nakuha sa mga tag-iya sa usa ka VR park didto sa Malaysia. Natay panggag ko na sa tay panggagmay nga games. So actually para sa tanan jud ni siya. Uban ni Lian Sinkulan, Cecil Kibod Castro, Palitang Bisda.